For today's video pare koy, i-invite ni Sir Idol Motosikop para mag-d-dive ta. Suway tani kung makaya ba? O kaya kayo, kaya mukat ang agi. Ug mausan ni ang kuhan ni Sir Idol Motosikop. Grabe idol ay. Sakpan gyapon mga isda ba? Wala man gud nang gi-helmet. So bukol anak man na. What's up mga pare koy? Mao day ni ang part 2 sa atong padagat adventure pare koy. Katong latest upload na to pare koy. Dito to sa Panglao. Nya karon na pod adto na pod mi sa Lila. Uban na to karon sila Motosikop pare koy. Ug naa po si Iwi Vlog, Baby Magic ug si Minggoy TV. Pero before to maadto sa atong destination, hapit sa ta sa Limor Butterfly Park adto sa Luay pare koy. Ang tagiya na si Sir Idol Motosikop ug iyang asawa. Kung manganham unsay makita na mo diha. One park ni sa nya daghang kana mga mananap bitaw. Mga malalang mananap. Rani. Bitaw joke ra pare koy. Ang inyong makita diri klase-klase pare koy. Sama ani. Grabe dako as has ay. Dol na kasili dol. Except sa mga has na pa sila mga butterfly diri og ipakita sa mi sa mga pupa diri Suyoy makaamis kay ba. Naapod sila diri inagdako ana mahimo na ngani. Baying. Baying. Ug naapod sila mga buaya diri pare koy. Grabe dagko ay. As kana gingani musugat na to mamana ba. Makaingon kita. Kadakos buaya. Og syempre basta park ka ng hisgutan na ginay langgam. Buta na langgam pare koy. Pagpagunit raman dili daw na manuhak basta gwapo mong gunit. Oy, daghan kay klase-klase manarap diri pare koy. Nindot kay diri maong suroy na mo diri sa Limor's Butterfly Park diri sa Luway. Picture bahas. Oy. Bala na kala. Og pila ra ba istorya naabot ng ginta sa Lila. Balay ni sa mong kauban, nakalimot lang ko sa iyang pangan. Pero kanina mo ni si Jan Tato Espiro. Musuway ko natagunit aning panaabe. Grabe taasa pare kay. Karon pag ko makasuway nganing panaa. Suwayag di dive pare koy kumakaya ba. Agaw na mi. Muhatag baga-baga. Padaw na ta sa spot pare koy. Mo na among mga kauban. Shoutout ninyo mga pare koy. Mo na mga Espiro diri sa Lila. Mga tagas kay naghangin pare koy. Magsugo na mag-dive diri Medyo dili kay dagko ang baw diri Pero baw lang ka ni taon-taon dira sa Idol Motosikop mo. Let's go mga pare koy. Atong suwayan kung sa resulta. Pero ayaw mapag-expect ha. Mubura taon kog hangin. Ingana kalawang saw mo nila pare koy. Grabe dili na maklarong ilawom Si Jan Tato Espiro dai na ang nisam pare koy. Idol kay na tas kay hangin. Ug disuway pug og sam diri sa kabatuan. Grabe kasakit sa duanggan. Lamlam nang guni pare koy. Nya wala pa ta kasuwag di-dive ba. Induta tag porma diri Wala lay mga isda. Murag isang oras nga gyud ko nagsamsam pare koy. Wadyo ko kitag isda nga dako-dako. Musuway entok og tira bisag gamay. Sus nisod na pos bangag ay. Nisaka sa dako pare koy. Kay kabuhi ko sa mga bawd. Nikalit magkusog ang mga bawd oy. Hinim ang tato ganiha. Mura ko gituya-tuya ang ato sa laod oy. Nikalit magkusog ang bawd hinoon. Aw di lang po nato pugson. Saon man nga matanaan og di-dive, newbie pa man lagi ta. Ug di pa sad kayo taas ang atong hangin. Mao ni ang mga kuha nila pare koy. Dagko-dagko gihapon ay bisag bawd. Ug mao sad ni ang kuha ni Sir Idol Motosikop. Grabe idol ay. Sakpan gihapon mga isda ba. Wala man gud nang gi-helmet. So bukol anak man na. Akan ni kinadaghan nagkuha. Asang kuha mo pare koy? Ako ni mo. Yeah. Apaits kayo, may na lang na kaysas masiro. Ug kay wa man lagi tay kuha. Tabang-taba tag hinlo. Para di tantong uwaw nagkaon ba. So tokil gyapon naman tirada dira pare koy. Mao ni para sa sinugba, para sa kinilaw ug para sa tinuwa. Oh yeah. Naman na. Sir Idol. Yo, what's up? Ug unsa pa ba atong dugayan? Patingugan na dihen sunata, katong ganahan sila. Amigong mga tunay bay, kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay, kumustahon ka? Nag-iya-iya, nagpakusgan. Drawing ang atong mga sabot. Ana tumusa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala, silim nung sinako. Daling palipad ang uban, kay naapay trabaho. Pero okay ra bay, nakasabot ko. Ang ano? Muna ginilaw rin. Ay. Medyo lami na siya ba? Aw lami. Uy. Sa nang uban bay, gimingon ako. Katong mo hilak mahubog sa mota to. Kung mag-in-English bay murag kano. Naasay tigtambag nga magminaro. Okay, naplastada na ang tanan pare koy. Humana man dag pangadyo pare koy. Amatik hinabhabay na. Habhab pare koy. Sidol. Pero man kamot no kasi ni kanay nagaon may bukol. Anak man na. Tindog yun. Ito yun. Ngapiang mga bo. Doon na ito. Ayun na. Gas. Gas ka. Kung kinuha nga, pang net dive no, pwede lang. Check sinta, eh. Aman. Eko ka na. Blurred man. Mura magnata sa Japan ani. Blurred. Wa.